sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo nagpahibalo kang Maria. Ug nanamkon siya sa lang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulaan ka sa mga babaeng tanan, bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, inampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Aniya ang ulipon sa Ginoo. Matuman din ka na ako, sumala sa iyong pulong. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulaan ka sa mga babaeng tanan, bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, inampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Ug ang pulong na himong tao. Ug nagpuyod siya uwan kanato. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulaan ka sa mga babaeng tanan, bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, inampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Iyampon mo kami, Santa Inahan sa Diyos. Karon ay mo kaming takot sa mansaan ni Kristo. Mag-ampo kita. Ang grasya mo nangamuhi kami, Ginoo. Ibugos sa among mga kalag, aron kami na nasayod sa pagkatao ni Kristo, imong anak. Tungod sa pagpahibalo sa anghel, madala adto sa mayang pagkabanaw, tungod sa iyang pagpasakit, pagkamatay sa krus, kini ang among ipanayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Kini ang tingog sa Sugbo, labing una nga internet radio nga nagsibya sa dakbayan sa Sugbo. Inyong babati, labing tinaw, bisan sa laing-laing suok sa kalibutan. Kini ang tingog sa Sugbo. Sa maabot sa atuang Sibya, bisan asang suok nining kalibutan, labi na gyud sa mga Bisaya nga naminaw karon mayong gabi kaninyong tanan. Dunay mga panultihon nga nag-ingon, non inim possumus a liquid adversus veritatem sed pur veritate. For we can do nothing against the truth, but for the truth. Wala tayo mahimo sa pagigbatok sa kamatuoran, kundi sa pagdapig sa kamatuoran. Mga niya, sab kita, ato ang tulumanon, giya sa pagtulunan sa simbahang katoliko. Uy na mga igsoon, ang ato ang topic karong pagaisgotan mo ang gitawag tog kaluwasan. Kay daghan kay tag mga kaigsuonan karon nga gusto nga maluwas pero wala kay bao kung unsa ang paagi nga kita maluwas. Mao ni ato ang topic ko karon. Pero sa dili pa ato kining buksan sa hamubo nga pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nung Amahan, pasalamat kami kanimo nga niya gihiusan usab kami aron pagdaig diya sa imo nga ngalan. Ikaw nag-ingon, ubi enem sonto beltris congregati in nomine mio ibisom in medio Eurom. Akong kinsa tong duha o tulo makatigom sa kong ngalan, ana ako taliwa diha kanila. Sa among gilauman naman nga niya ikaw nagpataliwa diri kanamo sa amo ang pagtuon sa imuha nga balaan nga mga pulong. Ug amuang tang mapuy-an sa amuang tagsa-tagsa ka kinabuhi aron mogawas sa maayong mga buhat. Ug diha sa maayong mga buhat mahimo kaming panag-ingnan sa uban nga nagsud-ong kanamo ingon usab sa amuang mga sumusunod. Ug amo sang ipampo kanimo ang amo magigsuonan nga may sakit karon nga nasa sa taksa kabukiran, nga nasa sa taksa nila kapanimalay. Wasa mang dapita in taon, nagyud-yud sa balatian. Kung pangiyoko kanimo nga alimon mo ang ilang balatian, watagan mo kabaskog ang tagsa nila kapanglawas. Aron makadaig ug makimaya na sila diha kanimo. Ihalad sa namo kanimo ang mga kaigsuonan nga nagumo na sa bisyo. Imo ipakunsad, imong libuan ka mga anghel nga gipangaluhan ni Senyor San Miguel nga may mahikap sa tagsa nila kasing-kasing aron mabalik sa imong kiliran. Ingon sa among pangiopo kanimo mga kalag sa purgatorio
nga dugay na nagapos in taon hantong karon wa pa mabadbari pa. Napasayloon mo sila silang masala ug dadon mo diya sa kinabuhing walay katapusan. Kining tanan namahan among gihangad ug pangiopo kanimo kinsa ikaw bugtong buhi naghari dinis kalibutan. Kag Santa Maria inahan, muspanabang ni Senyor San Jose, sa mga santo sa langit, sa mga anghel sa langit, kang Kristo mong bugtong anak, Dios nga usa, hangtos kahangturan. Amen. Ang atong tema karon nga pagaisgutan mao kining kaluwasan. Unsa man ning kaluwasan? Ang panudlo sa Santa Iglesia Katolika, ang Santa Iglesia nagtudlo nga ang pagtubos kanato gihimo ni Kristo sa iyang kaugalingong merito. Nga pinaagi ni adtong kamatayon ni Kristo dito sa cross, nihibalik kanato ang grasya aron papadangat sa mga bunga sa pagpanubos ngadto sa tagsa-tagsa. Si Kristo nagtukod og iglesia o simbahan ug iyang gibinlan sa mga sakramento nga mao ang agianan sa grasya. Apan ang grasya nga atong nadawat mahimo gyapon kining mawala kanato pinaagi sa tunuyuan nga pagbuhat ug bugat nga sala. Kinahanglan usab nga pagbuhat ug maayo o mga pagtuman sa mga sugo ni Kristo aron atong makabot ang hingpit nga kaluwasan. Aron ang grasya nga aniya kanato magbabilin ug mutubo o kinahanglan nga ato ang pag-abag sa atong kaugalingon kay kung di ta moabag no unsaon na pagtubo pod sa grasya nga gihatag sa atong Ginoo diri nato. Ang kasulatan wala gayon magtudlo niya ng absoluto nga kasiguruhan sa kaluwasan. Nga nagpasabot human nato dawata si Kristo nga atong personal nga manuluwas nga siguro na gayud kitang malangit. Way sapayan kun unsaon nato sa pagkinabuhi sa umaabot nga mga adlaw. Si San Pablo nagsulat kanato sa mga taga-Korinto nga mituo na kang Kristo. Ang nagunahuna nga siya lig-on magbantay nga dili siya mapukan. Mabasa nato ang mga igsoon sa Bag-ong Testamento sa 1 Korinto kapitulo 10 bersikulo 12. Kining maong pahimangno ni San Pablo wala kini kapusulanan o absoluto nga kasiguruhan. Bisan si San Pablo wala maniguro sa iyang kaugalingon. Gimanso ko ang akong lawas pinaagig mga sumbag o gipanton ko kini aron dili ako isalikway human ako mag-awag sa uban sa pag-apil sa bangga. Mabasa mo ko nato na sa 1 Korinto kapitulo 9 bersikulo 27. Ug siya nagpasidaan niadtong nagsalig sa ilang pagkatinawag. Makita nato dinhi ang pagka maluluyon ug pagka istrikto sa Dios. Istrikto siya ni adtong nangapokan apan maluluyon kanimo kun magpabilin ka sa iyang kaluoy kay kun dili putlon ka usab. Taas Biblia mga igsoon sa Roma kapitulo 11 bersikulo 22. Hinoon ang kasiguruhan nga gitudlo sa kasulatan mao. Kanang kasiguruhan moral nga nagsukad sa bertud sa paglaom. Ug kining paglaoma dili gayud mapakyas. Ibubu man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Nana sa Bag-ong Testamento sa Roma kapitulo 5 bersikulo 5. Kay giluwas kita tungod sa paglaom apan kon makita na nato ang atong gilaoman dili kana nato matawag nga paglaom kay ang laoman ba di ay ang makita na. Roma kapitulo 8 bersikulo 24. Timanan nato nga ang kaluwasan gasa sa grasya ug ganti usab sa maayong binuhatan. Si San Pablo nagpatin-aw niini kanato sa iyang kaugali sa pag-ingon. Wala kini makasabot nga nagkabot ko na kini o nahingpit ako. No nagpadayon ako pagpaningkamot sa pagkabot niini kay ako iya man ni Kristo Jesus. Ang gihimo ko mao ang pagkakalimot sa nangagi ug pagkikalimot kutob sa mahimo ko aron o makaabot ako sa dag-anan. Busa nagdagan ako og diretso gayud sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti nga mao ang akong pagkatinawag sa Dios. Pinaagi kang Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Mabasa nato na sa Filipos kapitulo 3 bersikulo 12 24 hangtod 14. Filipos kapitulo 3 bersikulo 12 hangtod sa 14. Muna nga, klaro ug tataw kayo nga mismo San Pablo naninguha ug naningkamot usab sa kaluwasan. Wala siya mingon nga sigurado na siya nga luwas. Naningkamot ug naninguha pud siya. Nya kita pa kaha. Si San Pablo nakakita jud na ni Hesus sa linawas nga pamaagi. Unya naningkamot ug naninguha pa gyud siya. Kita pa kaha. Nakaron nga naalihay na tanang abot. Nya dita maninguha ug maningkamot, di ba? Buino naa sa pikas linya ang atong buutan nga igsoon
Diha sa Jeddah permanente gid ning naminaw nato, walay salang ni kat matag Domingo, matag alas City hangtod sa alas City media permanente ni nagsunod nato. Way lain nagpanikada na speaker sa linya si Sister Jen Lee Dama, basig naan ni pangutana or greetings. Sister Jen, mayong gabi din mo, sister. Mayong gabi kanimo brother ug mayong gabi sa tanang naminaw karon sa imong programa nga giya sa pagtulunan sa simbahang Katoliko dinhining nag-unang internet radio sa Takbayan sa Sugbo nga mao ang tingog sa Sugbo. Mao kini ang akong pangutana sa imong mga topik karon nga kaluwasan sa tao. Ang kasulatan mipaila kanato sa atong kahimtang atubangan sa Dios. Nasulat wala gayoy tao nga matarog. Roma 3:10. Ug unsa man ang tubag sa Dios niining maong kahimtang sa tao, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton hinuon ug kinabuhing dayon. 3:16. Ug unsaon man nato pag-angkon niining kinabuhing dayon, hinuon may midawat ug mituo kaniya, busa sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. 1:1 ngadto sa 12. Ang tanan mga nagsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Roma 10:13. Busa atong dawaton ang kinabuhing dayon, ang kinahanglan ramaw ang pagtuo kang Hesus. Ang kaluwasan dili na kinahanglan nga ato pang kabuhaton kay pinaagi sa pagtuo maluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot or buhat. Episodos 8:9. Og ang tao makabaton og hingpit nga kasigurohan nga siya maluwas og paingon na ngadto sa langit. Isulatan ko kamo niini aron kamong tanan nga magtuo sa ngalan sa anak sa Dios. Nasayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. 1 Juan 5:13. Busa wala na gikinahanglan nga magpasakop pa sa pundok o dawat raminto matuman sa sugo sa mga buhat ug maayo. Kining mga butanga dili maoy makapaluwas sa tao kun dili ang pagtuo lamang. Maoy akong pangutana nimo brother. Ug mo dito na lang sa greet sa akong mga anak nila Jean, Kim, Jake, EJ. Ug daghan kayong salamat brad sa imong gihatag nga panahon nako. God bless. Salamat kayo nimo Sister Jen. Mao to si Sister Jen Lee Dama diha sa Jeddah og maayong pagpamina usab sa imo mga kaubanan diha sa Jeddah nga namati usab kanato karon matag Domingo nga imong nadasig usab sa ato ang tulumanon giya sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. Ang atong matubag ana Sister Jen sa imong mga pangutana nindot ug matulun-anon kayo imong mga pangutana about sa ato ang programa sa atong topic karon nga kaluwasan. Tinuod nga ang pagtuo gikinahanglan alang sa kaluwasan. Walay makapahimuot sa Dios kun walay pagtuo. Naamagod na sa balaang kasulatan na sa Bagong Testamento sa Hebrewanon kapitulo 11 bersikulo 6. Apan ang makaluwas nga pagtuo mao ang buhi nga pagtuo. Busa kinahanglan nga ubanan kini sa mga maayong mga buhat. Kay wala tay maayong mga buhat, lisod kaayo na inaana. Sige lang tagtuo-tuo ni watay buhat. Di watay paingnan ana. So naa ba di as Biblia na? Usig sulti sa Biblia, mga igsoon. Unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo. Apan wala siya'y mga maayong buhat? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayod. Nakita ninyo nga usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga maayong buhat ug dili tungod sa pagtuo lamang. Kaingon nga ang patay ang lawas nga wala nay espiritu, patay usab ang pagtuo kun walay mga maayong mga buhat. Naanas Biblia maigsoon sa Bagong Testamento, mabasa nato na sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 14 ug 24 nya 26. So, klaro og tataw kaayo nga ang pagtuo di ay nga walay binuhatan, kawang og sayang, walay kahimuan. Mao na nga ato adyong butangan og maayong mga buhat aron ta maluwas.
kinahanglan ang mga maayong buhat alang sa kaluwasan. Tungod kay ang tao hukman man sumala sa iyaha nga binuhatan. Kay gantihan sa Dios ang tagsa-tagsa sumala sa iyaha nga binuhatan. May mga tao nga nagpadayon sa pagbuhat og maayo og nagtingala sa himaya sa kadungganan ug sa kinabuhing walay katapusan. Hatagan sila sa Dios si kinabuhing dayon. Naamana sa bagong tugon diya sa Roma kapitulo 2 versikulo 6 hangtod sa 7. Apan bisan sa atong pagbuhat ug maayo kinahanglan nga kini inagda sa gugma. Nabal sa Biblia na bisag mahiyas ako sa pagwali nga dinasig ug magabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo ako nga makapabalin sa mga bukid apan kung wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. May igsoon nabasa nato sa Biblia sa 1 Korinto kapitulo 13 versikulo 2. Busa kinahanglan day matagusan nato nga naa tay gugma. Dili kay igo lang ta nga nagtuo unya walay gugma, so dili jud mo gawas ang maayong mga buhat. Kay og tama nang gisulti sa Biblia ngayon ka nga motuo ka. Pero og nituo ka unya wala nimo ubani og gugma. So walay mo agda nga emotional feelings or emotion dia nimo nga mabuhat ka. Tungod kay wala may gugma. Pero once kung ang imong pagtuo, ubanan nimo og gugma, diha ang kanang maong gugma, mao'y mag-agda nimo sa imong emosyon. Ug mohatag nimo makapalihok sa imong mga kamot, maka-aksyon ka o makabuhat ka sa maayong mga buhat tungod kay naaman nag-uban diha nimo ang gugma. Kay og walay gugma, nya totoo lang ka kay nakabasa ka sa Biblia, nakapaminaw ka sa wali ni Brad Bear, Brido Inaw Ordinisa sa tingog sa Sugbo, nituo ka pero wala kay gugma, aw dili jud mo gawas sa maayong mga buhat. Pero og ubanan nimo og gugma, ang imo nga pagtuo, o simpre mugawas ang emotional feelings, ang imo nga emosyon nga muliho ka, muagda nimo nga mabuhat ka tungod kay naamay gugma. Mao na mga igsoon diya sa 1 Korinto kapitulo 13 versikulo 2 nga kun naa kay pagtuo bisan ang bukid pa ibali nimo sa lain nga lugar pwede nimo mahimo diya sa pagtuo basta ubanan sa gugma. Busa sa San Pablo mingon usab ang importante mao ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Babasa nato sa Biblia na sa bagong tugon sa Galacia kapitulo 5 versikulo 6. Kanang giingon nga pagdawat kang Hesus sa San Juan kapitulo 1 versikulo 12. Wala ka na magpasabot nga ato lang tuuhan nga si Kristo nagpakamatay tungod sa alang kanato, kun dili naglakip ka na sa pagdawat usab sa iyang mga panudlo tungod kay Hesus nagtudlo man og mga pagtulunan ug maghatag og mga sugo nga kinahanglan nga atong tumanon. Naa ba diya sa Biblia? Naa kayo. Naa sa Bagong Testamento, naa sa gisulti diri tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Naa sa Mateo kapitulo 28 versikulo 20. Kinsa may giagda ni ini? Kinsa may giagda ni Jesus ni ini? Mao tong atong mga punuan sa simbahan. Mao tong atong mga kaparian. Sige ingon, tudloi sila sa pagtuman sa tanan akong gisugo diha kaninyo. So giingnan ni Jesus ang katong mga apostolis, atong mga kaparian. Mao nang mamina puta sa mga pari. Unsa giwali sa pari? Atong paminahon aron makaton ta kay kung dili ta maminaw, awa tay mahimo niya unsaon po nato pagpaminaw og dili pud ta mosimba mo nang kinahanglan nato nga mosimba ta dili kay maminaw lang ta din naning maminaw lang ta nang istorya sa imnanan nga atong naibahal naidawat nga tuba de unsa pa de imnanan de maminaw lang to nitong nga hubog kinagwali na dili na mao kinahanglan nga naa may gihatag sa Ginoo nato nga matag Domingo mosimba ta kay kun dili ta mosimba unsaon man nato pagkat-on di ba so wa tay makatuonan na kon sige lang tagpaminaw so kinahanglan nga mosimba ta kaya aron makakaton ta maminaw ta sa wali sa pari kaya ang pari musulti na mutudlo na og unsay maayong buhaton aron makasunod ta sa maayong mga buhat inubanan sa gugma aron magawas ang pagtuo nya naay gugma simpre mogawas ang maayo nga mga buhat di ba si Jesus mingon usab apan ang tanan nakadungog sa akong gisulti og dili magtuman niini
may sama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Mateo Kapitulo 7, versikulo 26. Tiyaw mo na, kung ikaw naminaw lang niya, wala nimo buhata, wala nimo tumana ang gisulti sa ato ang Ginoong Hesukristo nga napaminawan nimo sa ato ang mga kaparian, wala nimo tumana, gipalapos sa nimo sa pikasdunggan, wala nimo gisilse sa imong alimpatakan aron imuha nga kanang buhaton aron mahimo kang panig-ingnan sa uban. Sama ka sa usa ka tawo nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas nga panahon nga og bagyohon, ulanon aw tumpag ng balaya, so wa gitay mahimo ana. So kinahanglan nga to ana naa gyud ang gugma, ligon jud kaayo ning gugma para nato kay og naa ang gugma muuban man maayong mga buhat, di ba? So tuo na ta ubanan sa maayong mga buhat. Naglaki po sab kini sa atong pagdawat sa iglesia kay Jesus miingon, ang nagsalikway kaninyo nagsalikway kanako og samahan nagpadala kanako. Lucas Kapitulo 10 versikulo 16. Sa ato pa kung nato isilikway ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo nga mao na giamumahan og diha magwali ang ato mga kaparian, kaobispuhan aw wa ta gisalikway na pud nato si Jesus. Naagid as Biblia klaro kaayo sa gisulti usbo nako ang nagsalikway kaninyo nagsalikway kanako ug samahan nagpadala kanako. Busa kung isalikway nato sama ra usab gisalikway nato ang simbahan o ang pundok nga gitukod sa atong Ginoo sa tuig 33. Ang pagpasakop sa iglesia pinaagi sa bunyag, ang motuog pabunyag maluwas apan ang dili motuo silutan. Marcos Kapitulo 16 versikulo 16. Mo na nga bunyagan ang mga bata, mo nang naatay pagbunyag kay aron nga mahisakop ta sa simbahan hanggang gitukod ni Kristo. Kay naman si klaro kay dira ang motuo mapabunyag maluwas apang dili motuo silutan. Muta busa kay gitukod man ni Kristo naam gud gibase sa balaang kasulatan mo nang motuo ta og magpabunyag o kita nga lain tag tinuhuan dili ta katoliko bunagin ta sa una katong ginikanan bunagin sab unya ang ato ang amahan Muslim nya ang ato butatag ato ang amahan o inahan apuhan sa barista na tao tag sa barista nya nakapaminaw ta sa wali si pare o nakapaminaw ba taron sa wali ni Brad Bear diri sa tingog sa Sugbo di magpabunyag ta. Kay kung dili magpabilin ta diyan nakibaw tas kamotuoran unya dili ka magpabunyag di ka mapasakop sa simbahan nga gitukod ni Kristo aw paingon ta diha sa sama ta sa nagtukod og balay dito sa balas nga panahon og bahaon o kusgan og ulan aw tumpag kaayo tong balaya di ba? Ug ang pagsampit sa ngalan sa Ginoo Roma Kapitulo 10 versikulo 13 kinahanglan nga ato kini ubanas pagtuman sa iyang mga sugo. Sa tubag iyong gagawin sampit ang ngalan sa Ginoo. Oh, Jesus ko, amahan ko, luwasa ako kinanya ako na problema ako sa kagalingon, na problema ako sa ang kinabuhi. Luwasain taon ako. Sampit ka siyang ngalan. Karon kay nagtuo mo ka nga luwason ka pero wala ka sa maayong mga buhat. Unsaon mong pagluwas nimo, di ba? So wa gyud. Wa ka mo tuman siyang mga sugo ni tuo ka ni way gugma. So siyempre dili mo gawas ang maayong mga buhat. Di unsaon man nato ana. Dili ka makatumas mga sugo, di ba? Kay og naminaw ka. Unya, naa kay pagtuo. Nya ubanan nimo si mong gugma. Siyempre mo gawas sa maayong mga buhat. Ug unsa man tong magawas sa mga buhat? Mao ang pagtuman sa mga sugo. So may katungod na ka nga mosampit sa ngalan sa Ginoo sa Roma Kapitulo 10 versikulo 13 tungod kay nagtuman naman ka sa mga sugo kay nanamay gugma, di ba? Tinaw kayo, klaro kayo. Unya si Jesus mingon, dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sige harian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabuton sa akong mahan nga atuwa sa langit. Mateo 7:21. Daghan kay mga maigsuon, mga atuwa mga kaigsuonan karong mayong Ginoo, Ginoo, luwasain taon ako. Labi na gyud na ay problema, nawad-an og kwarta, wala na toy bugas pano adto katong sudan sa bugas, wala na toy sud ang bugas, wala na kay palit bisag bulad bisag ginamos lang, wala na jud intaway mapalit. Moingon ka, Ginoo, Ginoo, luwasain taon ako, tabangi taon ako. Usa pa ka mo sampit o Ginoo sa panahon sa imong kalisod, una pa ka mo sampit sa Ginoo nga panahon sa imong kalisdanan, dili na mao igsoon. Dili na mao. Una pa ka makailaw Ginoo nga naa kas problema, una pa ka makailaw Dios nga kung panahon nga naghilak na ka, napuno na sa luha imong mata. Oy, tanawa sa imong kaugalingon. Tanawa sa imong kaugalingon. Ug angayan bakang mosampit sa Ginoo sa imong pagkaikaw. Muhila ka tungod kay naa kay problema mo sampit ka sa Ginoo, sigurado ka nga madungog ka sa Ginoo sa imong gibuhat. Kita gani mismo sa atong pagkaordinaryo nga tawo ning kalibutan, ug mo imbit na mo ingon ganing mayor nga madto ko sa ilahan ni
Lucio, moadto ko sila ni Inko Indok kay mo na ako'y atubangon dito nga mga tao ako silang istustoryahon kita na kay bawo nga kita ako butad ako si Inko Indok. Siyempre, maglimpyo ka sa kong balay. O ako si Lucio, maglimpyo ka sa kong balay. Kaya siyempre, mayor na ng muari nato. Unsa pa ka, ang Diyos nga may atong sampiton, panahon og atong problema, limpyo ka ta. Sigurado ka ta nga mo sa ka ang Diyos diri nato. Sigurado ka ta nga dunggon diha dayon. Nga panahon ana higayon na sa atong pagsampit diha niya, unya naatay dako nga kanang giabulog dito nga hugaw sa ato ang kinabuhi. Una mag-usab ta mga igsoon. Panahon ano pag-usap unsa gisulti Mateo City 21 balikon ako dili ang tanan nagtawag kanako Ginoo makasulod sige ang harian sa langit kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton samahan nga tuwa sa langit. Unsa yung pagtuman mao ang pagtuo inubaran sa gugma aron mogawas ang maayong mga buhat ug mogawas ang maayong mga buhat masunod nato ang mga maayong sugo sa Dios alang kanato. Ngano magtawag man kamo kanako Ginoo nga dili man kamo mobuhat sa akong gisugo diha kaninyo. Mabasa na to kana sa Lucas 6:46, busa wala tay katungod nga maingog Ginoo. Kay maingog tag Ginoo niya, wala dita mosunod siya mong binuhatan. Ay nako, dako kay nang tamparos na to mga igsoon. Ang atong pagtuman sa iyang mga sugo, moong timaan nga kita nahigugma kaniya. Kung kamo nahigugma kanako, tumanan ninyo ako mga sugo. Naa sa Biblia, naa sa San Juan kapitulo 14 bersikulo 15. Munang kog tinuod ka nahigugma ayo pagsulti lang igo lang kutob lang sa kapitulo bersikulo laway igsoon. Buhata sa maayo mga buhat. Buhata kung tinuod ka nahigugma, buhata ngayon tanga ipakita sa maayo mga buhat kami ko, nahigugma ko sa Ginoo, nahigugma ko sa Ginoo. Tapos ang imong mga buhat wala masubay sa imo ang pag-ingong nga higugma ka. Kung tinuod ka na higugma di, magbinuotan ka. Musubay ka sa mga lakang nga gibuhat sa ato ang Ginoong Hesukristo. Musunod ka sa iyang mga lakang, sa iyang pagbinuotan sa panahon nga buhi pa o dinhi pa siya sa kalibutan aron mahimo siya natong panig-ingnan. 1 Pedro 2:20-21. Muna kinahanglan nato mga igsoon nga kay siya matong panig-ingnan, busa ato siya nga sundon. Sundon nato siya. Kay og dili ta mo sunod. Miyon ka nga higugma ko ni wa ta mo sunod. Aw, igo ala ka mo tag kapitulo karado bersikulo laway. Wala nimo tumana. Ug unsa imong nahibaluan? Unsa imong nadunggan? Karon ang giwalis kaparian o ingon man sa uban nato mga igsuonan nga magwawali nga Katoliko sama usab sa nimong ubos nga igsuon Brad Bear, Brido Inaw or Dinisa. Kaya ang ilhanan nga gigugma nato ang Dios mo ang gituma nato ang iyang mga sugo ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Basa nato na sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 3. Muna nga sayo naman din tumanon ang mga sugo nganong dili mong ginato buhaton. Muna nga buhaton nato. Buhaton nato may mga sugo aron malipay ang Ginoo nato. Malipay siya. Nya ang gipasabot diha katong pangutana ni Sister Jean Lidama ganin ang gipasabot diha katong ingon niya nga episode 8:9 nga pagtuo lamang unsa man na. Ang gipasabot diha sa episode 8:9 nga wala nato buhata mao ang grasya. Tungod sa grasya sa Dios. Dili kini pasabot sa grasya sa inyong mga buhat kundi gasa sa Dios. Ang pag-ibalik sa grasya, redemption objektiba. Gumikan kini sa pagpanubos nga gihimo ni Hesus. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises. Apan ang grasya ug ang kamutuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Naamo ko na sa bag-ong tugon sa San Juan kapitulo 1 bersikulo 17. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga mabatunan sa daghang mga tawo pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. Roma kapitulo 5 bersikulo 15. Apan wala kini nagpasabot nga kun ana kanato ang grasya dili na kita mabuhat tungod kay ang grasya mao ang makapabuhat nato sa kabubuton sa Dios. Kita nga binuhat sa Dios ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Hesus aron magbuhat kitag maayo nga mao iyang tuyo alang kanato. Mabasa nato na sa Epeso kapitulo 2 bersikulo 10. Wala lang lahusa sa atong mga igsuon nga mga hilig og pagtuo lamang. Ug ilaos pa nila ngadto sa 8 ngadto sa 10, maabot sila diri ang kining ingon kita mga binuhat sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Hesus aron magbuhat kitag maayo nga mao iyang tuyo alang kanato. So wala lang nila gilahos o gilahos pa nila mabantayan ta nila nga kinahanglan dayong mabuhat ta. Mao nay kalisod sa ato mga ubang kaigsuonan nga dili Katoliko. Mubasa lang sa Biblia nga kanang pabor diha nila pero dili pabor diha nila o dili nila apil og basa. Mao nay nakalisod diha, mao nay nakaparat na atong kaigsuonan. Unya kita sa mga Katoliko nga wala nagtuon wa nakahibaw. Aw, siyempre,
Ngayon ka nga, o tinuod to, kaya naambal sa Biblia. Mo na ato, sang uting kayon, ang tibuok ba, ang whole. Ang tibuok niya nga, kanang about anang maong chapter, unsay gisgutan. Kaya mo pudyot ra ka diha, niya imong sabot-sabot, magsabot-sabot kag imong kaugalingong pagsabot. Unya, dili nimo lahuson pagbasa, perting kuanan mo saliring kag maayo mo na payo nga pabunyag lang ko sa lain, pabunyag lang kog laing tinuhuan kay tuor maayo ni pikas nga tinuhuan kay tuo lang way buhat-buhat luwas na ka unya wala ang dilahos sa basa kay kog gilahos pagbasa klaro kay diri sa episode 2 ngadto sa Gis nga giingon nga kita nga mga binuhat sa Dios ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron mabuhat kitag maayo nga iyang tuyo alang kanato. So klaro og tataw kayo ang ato mga igsuonan lang nga dili katoliko hilig og pudyot-pudyot hilig og kuha sa Biblia nga mapabor diha nila kay mapabor nila siyempre bihag ang katong atong igsuong katoliko nga wa in taon magtuon atong igsuon katoliko nga wala makaibawas kamotoran perting igua, di ba? Ug aron sa tagsa-tagsa kanato makadangat sa kinabing dayon, redempsyon subjektiba kinahanglan. Nga atong pag-abag tungod kay bisan anaa na kita sa kahimtang sa grasya, mahimo gyapon nato kining usikan. Busa si San Pablo nag-awhag. Sige awhag si San Pablo naa ba sa Biblia? So may gawag si San Pablo. Naghamyo kami kaninyo nga dili ninyo usikan ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. 2 Korinto kapitulo 6 bersikulo 1. Unsay gisulti sa atong Ginoo ningon siya, padayon kamo pagpaningkamot uban sa kahadlok ug pagtawod aron paghingpit sa inyong kalawasan. Naana sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 12. Mo nang padayon jud ta paghingpit nya maningkamot ta nya magtahod ug paghadlok aron ta maluwas kaya ang kalawasan nag-agad na poda sa atuang nga binuhatan og pagtuo. Muna nga mag-uban din ang pagtuo buhat niya naapod ang gugma kaya wala ang gugma dili jud ka makabuhat igo alag kang mo tuo. Buhino dita maglangan apas pikas sa linya naggungong nga atong buotan nga igsoon way lain permanente nagsunod nato si Sister Lina Presores usa sa mga active member sa Legion of Mary diha sa Labangon, Cebu City. Sister Lina, mayong gabi diha nimo, sister? Mayong gabi Brad Ver, mugreet lang ko sa akong pamilya sa Kaulusan, Basak, Cebu nga, si GC, ug sa akong mga anak, si Jimar, si Jonard, ug si Gisa, ug sa akong inahan si Mama Abing, si Papa Mili, ug sa mga igsoon nako diha nga tanan, mayong gabi kaninyo. Ug sa tanang Naminaw, Luzon, Visayas ug Mindanao, greetings from Lina Presores. Mao to si Sister Lina Presores diha sa Labangon, Cebu City. Nya naabot na atong oras, napopos ang atong takna. Ato ring pasalamatan ang usa sa mga tag-iya tugdumala ni ato ang Sibianan, ang tingog sa Sugbo way lain si Chief Bobby Casela. O sa iyang kapikas Ma'am Archel o sa tibuok niyang pamilya. Nya ato sang pasalamatan ato mga igsuonan nga kanunay naminaw kanato si Sister Opilia Ordenisa diya sa Lahog o si Sister Lucia Alperez diya sa bahay si Bonga nga naminaw sab kanato. O niya ang tanan-tanan nga naminaw nato karon lakip na sila si EYD usa sa mga Catholic Faith Defender nga kanunay nagdepinsa sa pagtuong Katoliko si Manong General Brother Alvin Kitamondok, si Brother Ayan Cobero, si Brother Raimundo Bascones, si Brother Wilkie Ibones, og ni Brother Celestino Sardido ato ang kauban sa RDM General. Unya mga pasubo di ay naa siya sa Argao karon tungod kay ang iyang inahan si Sister Mercedes Sardido ni taliwan na intawon sa laing kalibutan atong Pizza City ni agi nga Biyernes sa launa say sa hapon. Unya gipahibaw diay sa ato ang buutan nga igsoon si Celestino Sardido nga ang lubong sa iyang inahan karong Lunes buhon ugma pohon sa Argao Cemetery. Unya ang misa ipahigayon diha sa Kansuhi Paris sa launa sa hapon. Human sa misa diretso na sa lubong. So sa tanan nga mga nakaila ni Mercedes Sardido, pwede mo madritso og adto sa gitawag atog Kansuhi Fares diya sa may Argao o niya aron makatambong mo sa iyahang katapusan nga gitawag natog paglunod ngadto sa lubnganan. Usbon ko mga pahasubo diha kanimo
Brother Celestino Sardido. Nya ato rin i-greet atong mga kabuutan usab nga igsoon siya sa Mabulo Paris, naminaw usab ni nato si Sister Lourdes Dinoy, may pagpaminaw usab diha. Diha usab di ay sa bahay si Bunga, ang bana di ay ni Sister Lucia Alperes, si Brother Armando Alferez may pagpaminaw usab. Og diha usab sa Mangyan Elementary School, may pagpaminaw usab diha ni Ma'am Dioscora Alcomendras. Yung may pagpaminaw usab diha sa ako ang nanay diha sa Sibunga sa Magkagong, si Nanay Ipyon, mamamaming sa akong igsoon si Inday Rosalinda o siyang bana Dodong Jefferson, siyang mga anak, si Inday Ronalyn o si Dodong Renren. So may pagpaminaw nyo na tanan diha sa Sibunga. So napopos atong oras, napopos atong takna nilapas sa manggani kini si Brad Bear, Brihido Inaw Ordinisa mo ingon, Daigon taang Diyos.